Aliwala sa pagsulay, bisan nabati ang kabudlay. Magpadayong maalagaron sa tanang panahon. Mga hagit sa panahon, mga panglingla nga madanihon, mga suliran nga nasinati karon, barug batan-on. Kini si Kuya Arjeth, ubadiko ninyo sa pagpakigambigit o pagpakisayod ni ining sugilanon sa atong mga kabatan-onan karon. Barug batan-on. Itang mga kabatan-onan karon nagpadayon nga malagaron bisan pa taliwala sa mga hagit sa panahon. Taliyo, barug. Inubanan sa grasya sa kahitasan, lakaw sa kinabuhing madagayaon, ug balaan isip alagad ni Kristo diha sa iyang katawhan ug simbahan. Sangyaw sa iyang gugma nga sa kanunay nagauban kanato sa tanang panahon, bisan asa kita sa atong nahimutangan karon. Lain usab nga sugilanon ni Taliyo diha sa pagbarug, lakaw ug sangyaw ang atong masaksihan karon. Ubani ako ninyo sa paglawig sa kinabuhi ni Junavel. Batanong dalaga, tubong sugboanon si Junavel, na ilo na sa amahan, nagtubo sa puder sa iyang mga apuhan. Adunay pangandoy nga buot kabuoton, madasigon diha sa iyang relasyon sa kaugalingon, sa katawhan o sa Dios na gihandom niya sa kanunay nga iyang alagaran. Bisan sa iyang linghod nga pangidaron kani adto, siya nangandoy na nga mualagad sa Ginoo, pinaagi sa kinabuhing madre. Bisan tuod dili relihiyoso o nagkadaiya ang panglantaw sa kinabuhi sa matag miyembro sa iyang pamilya, wala kini makapakgang sa singgit sa iyang dughan nga mualagad bisan pa taliwala sa hugot nga pagdumili sa iyang kagalingong inahan. Sa iyang pagtapos sa sekundarya, si Junavel nakadesisyon nga tumanon ang kabig sa kasing-kasing nga mutahak sa kinabuhing relihiyoso. Lakaw sa pagpangita sa kaugalingon, diha sa bukasyon, gitagana kaniya. Pinaagi sa pagsulod sa usa ka missionary congregation, nasinati niya ang nagkanilaing paghulma isip pagpanghandam sa kinabuhing madre o missionary. Tuod man ni abot niya ang novitiate stage. Apan adunay panghitabo nga wala niya damha ang pagkamatay sa iyang lula nga maoy nagmatuto kaniya ug ang pagkahospital sa iyang lulo nga wala gani niya maatiman. Ang pagkasayod nga adunay puyo-uyo ang iyang inahan ug mga panagsumpaki ug dili pagsinabtanay sa ubang miyembro sa iyang pamilya. Tungod ni ini, nakabig siya sa pagkabalisa, kabalaka, kaguol ug kalibog nga nakaapekto sa iyang mga panglantaw sa kaugalingon, sa relasyon sa uban diha sa kumbento ug sa lisod nga pagdawat sa iyang sitwasyon sa kinabuhi. Nawad-an siya sa kadasig ug paglaom, nahiagom sa tumang kangitngit sa unahuna ug nabugatan sa balatian. Naglisod sa pag-cope up psychologically and spiritually nga nisantop sa buhat sa pagpakamatay at tempted sa wisa. God is good all the time. Maayo ang Ginoo sa tanang higayon ug dili butugot nga mahintupawak sa kadaot ang iyang katawhan. Nahiuli sa maayong pangunahuna, nakadesisyon si Junavel nga dili una mupadayon sa iyang formation sa pagkamadre ug mupauli una aron atubangon ang sitwasyon sa pamilya. Sa iyang paguli, nidangop siya sa tabang sa iyang iyaan diri sa Bohol, hilabi na sa pagsagubang sa krisis sa pamilya. God is so alive! Sa mga pipila kabuan ang milabay, usa ka tawo ang nagdala sa kahayag taliwala sa giatubang nga kagitnit ug kasakit ni Junavel. Kini mao ang iyang lula, si Lula Waning, ang nakapadasig niya nga mupadayon sa pagtungha sa kolehiyo, pinaagi usab sa mga tabang sa usa ka madre nga naghinay-hinay sa pag-abag kaniya.
Nahimo usab siya nga eskolar sa Caritas di Manila and cooperation sa Social Action Initiative sa Diocese of Talibon. Salamat usab sa nagkadaiyang permission sa Caritas Scholarship ug sa naisip niyang ikaduhang pamilya o community ang mga kaubanang scholars na sama kaniya, mas nagugol ang iyang panahon sa pagpalambo sa kaugalingon, pagpangalagad sa simbahan, pagmisyon pinaagi sa pagtabang sa uban. Ug dakong kahigayunan nga niabot mao ang pagsalmot sa youth encounter ug ang paghulma kaniya isip usa ka diocesan youth facilitator. Sa walay pagduha-duha, nahilangkob siya sa DYFT, Diocesan Youth Permission Team, Talio Passes Batch 7. Sulod sa usa ka tuig nga pagpangalagad isip Talio Fasi, mudumala sa youth encounter og recollection talks sa nagkadaiyang eskwelahan, parokya, bikaryato o diocesan level man. Nabatunan ni Junavel ang tumang kalipay o kadasig pag-usab sa kinabuhi. Dako kaayo ang iyang pagpasalamat sa labing makagahom sa paghatag sa kahigayunan sa pagpangalagad bisan sa iyang mga kasinatian o sa pagbati nga dili tapos apan gipili o itawag nga mupadayon sa paglakaw, paglawig o pagpangalagad uban sa mga taliyo sa simbahan. Ang kinabuhi o ang kadasig sa pagpakabuhi o sa kahigayon lamang, makabaton man kita sa kalisod, barug at ubanga, risgo o sakripisyo sa pagpaningkamot. Iuban ang Diyos sa tanang desisyon o aksyon, kapit lang sangyaw o ayaw pagbuhi kaniya. Tamis o tinuray nga kalipay ang mabatunan sa kinabuhi kung kita anaa sa Ginoo o mualagad usab sa iyang katawhan. Sa pagkakaroon, nagpadayon si Junavel sa discernment process sa iyang bokasyon nga makasanong sa tinuray kung unsa man ang giplano sa Ginoo alang kaniya. Sa pagbaton, sa mapamalandungon nga kasing-kasing, hinay-hinay usab nga gihanay ang relasyon sa pamilya, hilabi sa iyang reconciliation sa iyang inahan ug kaigsuunan. Sa pagbarug, gikinahanglan ang pag-utubang sa sitwasyon nga nahimutangan uban ang pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Iuban nato ang Ginoo kanunay sa tanang paglawig sa kinabuhi, lawig uban sa mga tao o komunidad nga makaaga ka nato sa maayong dalan ug kaugmaon. Lakaw sa pagpangalagad, ipaambit ang gasa nga imong nabatunan sa walay pagdaduha ug pag-alanganin. Sangyaw ang Dios maayo ug mahigugmaon sa tanang higayon sa mga tao nga andam mudawat niini. Kalyo, barug, lakaw ug sangyaw.